Abisan ka matuhigol ti karon. Gutom kay akong tiyan eh. Uy, bay jungjung man to. Oh. Atuon be. Uy, bay, naman di ka diya bay. Matay bay gutom kay akong tiyan bay. Pakan ako diya bay be. Saging man na imong Oy, bay. Amo ka diya? Dali. Eh, ako saging lagi oh. Kaya lang kong kaon gyud. Pobre mo kay ta. Ali bay. Ngaon ta ning kwan? Maglungag tag saging. Dole ka te. Kamian imong saging bay eh. Lagi. Bay, malungag ko na to eh. Gutom na man kay bay lungagon pa nato na. Isa pa palit ang lechon manok. At at ano ning kilawan? Kilaw ron kakaan eh. Ang kilo ko na bay. Sa may problema di may moron. Di magabay bugas lagi bay. Sa may binigyan nimo. Kanta ning ibaligya niya akong cellphone lagi bay para makabugas ko. Gusto man ang cellphone na. Tadi abay bisag 100 bay. Saging ka gani akong gikuan eh nya. Papaliton ko nimo og cellphone nga 500. Nya, sama man to na. Kani na lang atong kanon. Ah, sige, sige, sige. Para sa matita wala yung bugas ani diay. Patay bugas ani po. Oh, pobre po kayo. Ay, kamaisan po na ako. Oh. Lalagi. Ay, oh. Tay bay lapad-lapad, lapad-lapad din imong kumaisan og sagingan diri no. Lapad-lapad po pero wala ko po lagi, saan man eh. Kasi kay manabang ni isang Ako rin pasanggian ni bay. Dako-dako ni. O kaya ra na ko na bay kay Hmm? pobre man kay tang tao god. Nga kaya nimo na nga. Tama man dia oh. Ikaw ra isa magsagi-sanggi. O kaya kay na ko na bay. Sumpag ka na ko bahinan bay. Bale pa nga di bahinan. Patalong bay ka bay. Di mo Lagi? kunin mo tarin, di mo kunin mo bahinan. Ako bay nang mais. Kani siya bay. Saging na siya bunsalo pud lagi. Sige. Pero ay lami pa ni nimo. Ah, lami ng saging bunsalo. Kalami ana. Salo, Tanawa. eh, Oh. bunsalo. Saging bunsalo yung saging oh. Hamis mo ni skutis. Oh, amin sa kutes pero kay gibulantik man na imong saging. Ah, pag dagway. Gwapo pa tuod na imong saging bay. Saging. Hmm? Sa maot kay ko. Gwapo pa tuod na imong saging. Kapo rin saging. Losor guni mo gud. Maot maot ka gwapo na ko nya. Dapat tar mig naong. Di, di, Oh. asa man naliwat yung saging nga dahil sa kuha. Imo ha guro. Ako guro imong gilihi guro ano imong saging. Basin ikaw. Kay anong ako na imong ko Ah, dili guro Maot. imong Gwapo yuta. pang saging. Imong yuta ni maot bay. Hmm? Yuta ni maot. Yuta. Kagwapo na kong yuta diri sakto sakto kayo tambo kay kong mga mais oh. Ug naong pa ni yuta bay, puno man ni bugas-bugas ni. Bugas-bugas. Oh, Sa mga bugas-bugas. eh wala man sana ka. Kagwapo na ito. Di ka nakapatabangon og sanggi noon. Ah, bali po na bay. Patabangog sanggi. Ngawat di ko diri di ay. Waton ako ni imong mais. Asa may mas patio na lang tika. Ayaw bay, patong ko nimo bay. Wala na kay kumpare noon. Pare. Tuhugon ka na ani. Ayaw bay. Ay! Abisan ka na, tuhugon ti karon. Pero kang guba ang dahon.